Si Watson og si sa mani mag Metro Center. Wow, wow. Wala sila sa shop now. Wala ka ba? Bawas kamulong pa siguro na sila og kanang Hi guys. renovate. Matumi karon sa guys. Matumi airport. sa Soroy again. Gala-gala. Soroy na po ni guys. May ganahan ng mga kiddos. Soroy guys. Soroy mi guys. Soroy mi sa Nagong nakakuan mi guys, nakapalit mi sa sakyanan nga panggabi. Nakapalit mi sa sakyanan panggabi. Joker. 24 hours. Pang 24 hours only. ano ba ko tigwan? Hi guys, diya si Bibi guys. So mag-unggi lotke. Lot guys. Gibuhutan ko og kuan guys kanang kuan. Unsay nga nanakob? Tabako. Tabako guys. Oh guys, high school guys. Bohol National High School. Okay. Kuan sa My alma mater. sa kuan ang babulhay kay ang ila bitong Guys, Pa. naman si Jollibee ani, nara si Ibi. Hindi mo klaro si Ibi, nara. Jollibee is coming. Pa. Nara si Jollibee. Inunda si mama ni birthday daw ni mo kay kuan. Maligod na taga Marila. Ngig. si mama may sagot sa kuan. Kasi ibi guys. Labay lamin mo, Ibi. Ibi. Diba ko? Oh. Ibi. Labay nami. Padong nami sa airport guys. Old airport sa Tagbilaran. This way na guys, this way. Oyag na mi guys. Mo na ni guys. Padong sa airport. Nakayan na tagpanglaw, tag-5 ano yung banbaan palit Oh. Nalami sa entrance sa airport. Si airport Sandugo. Sa airport. Unsay nga se? Airport. Unsay mo ha se? Ipot. Oh, pasod nami guys. Way nangatang ningaw lagi. Way kuan ron, way mga banda doon, banda dito. Ningaw lagi ron diha. Oh. Nalalay kay ma. Na sila ron nalalalo yan na ron. Ah, Ako gani ko sa kita. mo ba? Di labing maayo. Bohol Bonsai Society. Nimi suway ani kanang buntag bitaw no. Kanang buntag lagi na daghan man mag-jogging ani. Martes ba mag-walking ta galing lang kay trabaho ni Mir. Magbuntag. Bumabuntag. napay sa tinan o Ya, kuha si Dario kuha alas. ayaw uwahin ang kuha Abot na guys. Opo eh. Ano? Bibe. Dara sila. Abot namin sa airport guys. Si, ayaw si. Isi. Dali be hawid. Lah, hello ko no. Ali hawid mama. O to papahawid ko. Kung sa maron siya ka na. Ting hubaga ang imo Di isa kay ipanghutoy ang mga bata.
Diribe. Isi. Nahingi kayo ng bayo. Wala. Unsa abin ho ka ng kuan. Ayo si Pape. Baeng, wala man rin ang gimasto dali. Asa dapat? Aw. Thank you very much. Perting hubaga ang nakita ko. Perting hubaga ang nakita ko. Bebe, perting. Asa man ka be? Kisa manoy, mura malagi na silang si. Mura lagi rong tingog si Kuan Gang. Si Bobby Bibubo. Kuya mo ni sila oy. Sakit kaayo ang ngipon ko. Tingko baga sa naong ko. Perting hubaga sa. Asa na petila ha? Perting hubaga ang nakita ko. Ha? La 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 la. Ha, unsa? Ha? Oh, lingkod mo na. Dah. Perting hubagas nakita ko. Hala. Nailami. Unsay mo hanap be? Ha? Uy. Lingkod na ito eh. Kau lingkod adto ka. Sit down adto. Kasi Bibe, hi Bibe. Bibe.
Nanong ako nga na mayuban. Ako'y gusto unsay irong unsay kapbibig ang basig na siya ganan kanon. Hi guys. Oh, hi guys. Diag mga bata guys. So, ni-eat sila og popcorn. Diyan, ni-eat sila popcorn. Diya si Ayes, ang kaluha. Usa ka kaluha. Ikaduha. One twin. Bitaw oy. Diya si Sabina Faith. Si Faith Alexa, si AZ, si Hotdog. Dili na si Siupaw. Siupaw. Bayit. Eat sila popcorn da. Lanay dugi-dugi. Hello dogi. Naibig nga dugi sila bi. Kau sila popcorn oh. Na si Have a nice day. Have a nice day. Uy. Isla popcorn. Sige. So ako na po ibalik niyo si Max Sultan. No? Si Yoyoy ay. Ako ibalik niyo si Yoyoy. Sila rin mo. Kamundo ha? Okay. Para po din, para bawa Nagwat ko sa order. Ako ibalik niyo si Max Sultan o si Yoyoy Binami Jr. Hey. Yuy Bilyami Jr. Hello. Hello. Okay. Balik ka doon, pre. Sige, pre. Mag-do-it naman ka, pre. Ito, ipadapin ni pre. Padapin ka may pre. Kaya tumbling ka pa ka, pre. Ari, tested, pre. Ari, pre. Kaya nindot. Nanay kuan. Uy, mura manig pa rin. Sila kayo, no? Sila mo nagtibuok para nga mahatagan o relaxation. Gang isi ha. Mana? Mga pamilya. So, harga. Si Max Urban na po. Ako ito yung si Max Urban. Kisa may mga itong pagkataon. Si Yoyo yung si Max Urban. Silang duha. Silang duha. Si Max Urban na natang yatak. Okay, pakpak. Okay. Pasok si Brad. Ano ba ang mamudaw kaduha-duha? Ang tanan nga gitang bukugi kahadungan. Apan wa mo takda, wa mo balihat, nagpabulong-bulong ka. Sige sa ba ako, kahigog maumo. Dugay na, ang panahon nagpainom ako.
Yeah. Kinugma kong gihalan kanimo. Ang tanan ng tanan Uli nami guys. palagyo'y naluman. Sigusa pa ako. Buhon ba? Lagi ka ng butag. Na magbutag, mag-booking sa manita ni. Lagi gusto ko mag-booking. Kada Sabado. Kada Sabado, kaya na si Hiver. Gugma mo. Hi guys. Uli nami guys. O, nami sa mong soroy guys. Ni sila uy mga ang mga na sugtan pa na sa mga ginikanang mga basbuwas. Dali be. Hi guys! Da si Bibe, musakay na si Bibe. Hoy. Hoy. Dali na. Tara. Hoy, tara diya. Ikaw na sabay ko ka. Kamot ha. Isi dali na si. O sige na. O ba atong kanon. Dali na sud na to ka, una ka. Ari. Dire. Kau sud. Sakay na mi sa mo ang sakanan. Kapoy gidagan. Oh, ako ra bibi. Kamot. Magkaan ka. Okay. Kasaman si...